Apan sultihan ta mo. Sa matag adlaw sa ngadto-ngadto, malikayan ba nato ang balatian? Malikayan ba din? Eventually, mga galang kaigsunan, kanang sorrow, malikayan ba sa tao? Kanang mag-uunda? Malikayan din. Napayo sa mga galang kaigsunan sa itong pagkinabuhi nga gusto na itong malikayan. O pwede ang uban makalikayan. Ang kapuprihon mga galang kaigsunan, malikayan din. Dili. Ang Biblia, igsoon, ingon pa ni Solomon sa Proverbs 30 verse 8, ingon siya dito. Ipahilayo ka na ko ang kawalan ko. Upakan ako sa akong gikinahanglan sa matay. Nga naman, nabalak ka niyo sa sisuli. Natinali kung di siya kalikay mo. Ang ubang mga tao, mga galang kaigsunan, tingali, successfully, malikayan nila kining mangbutang. Apan sa Biblia igsoon, adunay duhagid ka mga hitabo nga dili ug dili malikayan. Ang atong teksto mga galing kaigsunan, kung namoy mga Biblia sa inyong mga balay, susiha pagabot sa inyong balay. Hebrews 9 verse 27. Dinalong na ako basahon sa akong Bible sa King Version kay medyo daos na kumata. Lagi mo dito. It is appointed unto man to die once, and after this, mga higalag kaigsunan, unsa niya ang dili malikayan sa tao nga panghitabos kinabuhi. Number 1 is death. Number 2 is judgment. Paano ito sa likod yan? Higalag kaigsunan, in whatever status you have tonight, I tell you, ang kamatayon higalag kaigsunan, dili hindi mo malikayan. Nga naman, nasulat sa blanco sulatan, nga bisag unsa mo man, ang tao igsoon sa kahimtang, ang kamatayon higala, wala yung limite. Pwede pa lang, unta, manglikay ang tanan ini, atuning pagkabuhaton. But I tell you, even dignitaries, even noblemen, even poor men, even celebrities, igsoon will eventually experience death. Muna mga igalig kay sunan ang unang mahilang buhay sa mga. Kung iyong basahan ng James 4 verse 13 to 17, maamoy mga Android niya mga balaan ng Biblia. Atong basahan ng igalig kay sunan, kung ato man si pakita niya, di ay, ang tao, dili din siya makaingon, nga umat ko, mauni, asa ko dapat paingon. Kaya di ay, ang ato, wala takabalog, kung sa isang umat, mas maayo pa iso kung tugot ang iyo o palit ng umat. Kaya kung Pedro 1, versikulo 24, kapahibalon limo, kapahibalon nako, higala ikso. Kaya ang atong unod, sama sa buna, nga mga lalat o mga lawas sa gilid mga higala ikso. Sa diha iksoan, si Steve Jobs. Kabalo mo kisa si Steve Jobs. Siya mao ang founder, CEO sa Apple Technology. Sa diha igsoon, sa iyang panidahon igsoon niya na 60 plus nga nibati na siya igsoon sa balatian nga cancer. Ingon siya, if I could pay a man to suffer in my behalf, I will do so. Yung siya kung pwede palang unta, magbayad ko tao aron sa pag-antos sa akong balatian, akong pagbabayad. Apan kumus naman si Steve Jobs, nakalikay ba siya sa kamatayon? Nakalikay ba ang iyang bahandi nakatayo? Wala na. Meaning, so, bisan nung ganon kakaroon, bisan kwartahan ka, so on, muabot gayon kanimo ang gitawag na ito kamatayon. Why? Ang atong teksto gayon, it is appointed unto man to die once. Mauna, nga kining badlit mga igalag kay sunan, nga gitala o gibadlit sa imong kinabuhi, dili gyud kay ni makalabang. No one can pass. Mauna nga sa atong pagkinabuhi, dili gyud maalig soon nga magpagangkutan. Kay kumo inilata sa katilingban, kay kumo adunahan ka, kay porki pupuy sila, kay porki soon natay ningon nga
maayo ang atong kahimtang o panagbaw sa kinabuhi. Why? Ang tao o mamatay mga igalig eksunan, wala gid siya madala bisan usab sa ilang dalang na piso nga iyang dalo. Si Jackie Chan igsoon, wala man tao tingali nga wala man kailang niya. Tanan lang siguro tanong nga ila. Sa dihang interview sa maong Hong Kong nga talk show. Di-interview siya. Kaya nga naman, nabalitaan nga ang iyang song assets nga more or less 300 million pesos. Iyan na igsoon nga di-plaster ng daan. Kaya matag pa, muakto pang lagi kaya ang tao siya mamatay man, ingon siya, nga sa dihang mamatay ko, ang tanan na kong propiedad, hindi yun ako ibilin sa akin ng inusarang anak na lalaki. Di ba mo tama siya? Ano man, imo mo na siyang anak. Naghimo siya foundation mga ikalageksunan. Kansang tanan niyang assets worth $300 million US dollars. Iyang dibutang sa foundation ang bahin-bahinon kini dito igsoon sa mga programs na may kalabutan sa kanang benepisyo sa tanan mga ta. Yes, fortunate pa naman. Hindi pa mo tako siya. Ang iyang statement ko sa mga ikalageksunan niyon siya. Well, in my last will and testament, my son was never included. Why? Because if he has the capacity to do so, he has the capacity to earn a living. But if he doesn't have, he will just waste all my money. Wow! Ingon siya, nganong ako ko sabihin na? Nga kung aduna siya'y kapasidad nga makaangkon ini, iya kining mahimo. Apan kung wala siya'y kapasidad nga maangkon kining mga butanga, iya ganing musik-musikan ang akong mga bahagi. Dili niya ibilin mo na ikalagay. Because we all know na sa atong kamatayon, wala di atong madala bisan usa. Mao na ikalagay kining maong kamatayon nga dili malikayan nga hitabo sa atong mga kinabuhi. So this is the separation sa atong mga mahal sa kinabuhi. Si Tatay Isaw niya abot siyang 88 years old. Pero feeling na ko, I don't know, sa bagong henerasyon, makaabot ko pa niya eh. No? I tell you, dili tanang nagbalapian nga musampot hinanali dahil sa kamatayan. Daghay mga tao, Isaw nga wala pa'y dibati, Isaw yung kalit lang po kamatayan. You know it? Yes. Because life is uncertain. Isaiah 40 verse 8, sama lang kini sa gawin nga nagkalaya, nagkalaos. So, may pangkulong sa Ginoo kaya magalutan sa walay kalaos. Ikaduhang elemento igsoon o hitabo sa atong kinabuhi nga dili atong malikayan is the judgment. Ako gyud mong basahan igsoon sa 2 Corinthians igsoon 5 verse 10 kung ato nihang matukpan. So tumuta o makita ta nato. Nad. Okay. 5 verse 10. Citing. For we must all appear before the judgment of Christ, that such may receive the things according to you will receive the things in the body according to what he has done. Ang konteksto ng nagalag kay Iso na nagpahit nga ikaw ako after sa itong kamatayon nagtuutan na human na ang tanan. Ang uban mangigalag kay Isunan gusto niyang mamatay ang makalingkawas Igsoon sa daghan Igsoon nga mga kagulanan o kasakit. Si Marilyn Monroe kung imong isgutan pwede yung sikatas iyang pagkaartista sa Hollywood. What on sa may nito she was founded kay naghigog siya. Kasi nagtuo siya nga humana. Apan Igsoon dinong domain. Igsoon nga dili pa mao ang katapusan sa kamatayon. Why? Because each of us will face judgment.
of Christ. Kung sa classic example, si Eastman Kodak. Pag-iya sa Kodak Company, wala pa mausap mga pictures, wala pa naman cellphone. Pagkasikat naman yun ang Kodak, bisan nga rin ka ta sa Agfa, may mga hindi sa ka nagpakudak. Tungod ni Eastman Kodak. Sa diyang successful na siya kaayo, yang gimiting ang mga business leaders diha sa New York. Sa diyang, grabe na yun, pagsikat o paglambo, o pila na $1 billion ang asset o propiedad sa mga kumpanya ng Kodak Company. Saka siya sa taas, pag naog niya, dala niyang German lager, ipusin siyang ulo, patay. Ang iyang success, yung dibilin, wala lang. Wala niya success na siya, successful na tanan. Kung sa ay, naiyaw niya nga, nagtuo siya, wala ang tanan. But remember, matubang pa tao pa rin. 2 Corinthians 5 verse 10. Mauna ang pinakalintunganay sa tanan nato bisag unsa relihiyon nimo karon nga naa karon dinhi. Remember, we shall face judgment and we shall receive according to the body which we did. With nautan ang imong suong nga binuhatan, muadtog ka, dawato nimo ang balos o panimalos mao ang impierno. Kung ang maayong kunatan, matulas ang patunahay ng kinabuhi sa itong kulihan ang kinabuhi. That's right. Kung sa may atong buhatan, knowing that these two things are man's inevitable. Duha ka mga butang nga dili nato malaya. How do we act then? Ingon pa dito ang Deuteronomy 6 verse 5. Generic kami. Thou shalt love the Lord thy God with all your heart and with all your mind, with all your soul and with all your understanding. Higog maagayod ang Ginoo sa tibok nimong kusod. Sa tibok nimong kasing-kasing. Sa tibok nimong. How do we love God? Usahay mingon tanging Ginoo na higog magigog kaniya. But how about your relationship with someone? Duha mo mo. We have our vertical relationship with God and horizontal relationship with man. Remember, all of our broken relationship is ends with Him. Ikaw, may makaligog mga kasagino, but remember, the litmus test of love of God is our horizontal relationship. The litmus test of vertical relationship is our horizontal relationship. Naikog man kasi ginawa, but then, punaw na, unsa ka ang imong relasyon sa imong pamilya, sa imong mga knowing that these two inevitable things that have happened in our lives, death and judgment, how shall we act then? Hinumdumi, igsoon ang Ginoo. O giugma siya. Ingon pa rito, if you love me, keep mine. Tumanagaling ang iyong muso. Kaya naman, dihay, sa pagkatupang nimo, igsoon, diha, sa kamatayon o sa panahon. Usama kang Apostol Pablo, 2 Timothy 4 verse 6 and 7, kung siya, I am ready now to Timothy. Sa dihang natino ni Pablo igsoon, nga siya pagpatyon dito sa Roma, patubangon siya dito sa empleyado, o putla ng Dio. Hindi siya, I am now ready to Timothy. I have fight a good fight. And I have keep the fight. Yung taglaas na people malagal ay siya. Regardless of kung sa tanong pagkakabili na siya, I believe, we believe in Allah. But all things in common. We have to love Him in all you have. Kung naros na rin, ingat pa dito, tumanag yun ang iyang mga nasyon. Sa katapusan, so, maandang at yung makinabuhi. Remember, sa paghukom mga higalang action, ang hihatag sa Ginoo, according sa imong binuhatan. Maayo, ulo. Lumanggit so wala nila ang kontrainan. Kinabuhin mo lang katapusan o kalawat ang mo lang katapusan. Wala na akong hirap ko tayo. Iling ka tayo, ligsoon ka nung natong isunod. Usali ka minsan. Nga one of these days, ako masunod ka niya. Ikaw masunod ka niya. Wala lang nakasayo, ligsoon, ay kung siya mga paglawa, ang most important thing. Iling nga hitabo. Maripit o maripit na kayo kinig sa atong kapalitan. And no one shall escape from the cross. It is appointed
and command to thy wives and not to this. God bless you.